Dol, aning video ha. So manawig, binuha nga nilang panit. Kuyugi ko ninyo mag-lechon food trip sa isa sa mga pinaka the best na lechonan diri sa Cebu, sa Liloan. Di ni basta-basta nga lechonan na itong arean dol kay grabe, sikat, legendary na ni. Kung kapila na ni sila nakita sa national TV, kading lechonan na. Ilado na po ni sa mga international vloggers. Dugay sila naghatag o high blood kalipay. Tanawa, na ambulance ni Agi. Klaro jud, naata sa lechonan. Pero okay ra na kay dili ra lechon ang gina-offer ani diri. Kinapot sila nilain ng mga putahe, ng mga baligya na display. Sama ng mga sabaw, mga prito, gulay, mga kilawin, lechon manok napod sila diri. So mo na atong pangtilawon pod before ta mo adto og tilawon ang ilang lamian nga lechon. Mo tanaw gyud ning video kay palamion jud ta mo ani isa sa mga pinakasikat na lechonan diri sa Cebu, si Gogo's Lechon sa poblasyon Liloan. Wapay alas 10, ika-12 na nila na lechon since ganina buntag na naka-idol.